Praise God. Hallelujah. Dalaygon ang Dios sa atong mga kinabuhi. Igsoon asa man ta nga dapit unsa may atong gibuhat karon. Dili nato kalimtan ang Ginoo nga mao'y tag-iya sa atong kinabuhi igsoon matag karon og unya kanunay taniya nga gipanalanginan. Gihatagan og kusog, gihatagan og libre nga hangin igsoon mao nang dili nato wadon o dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa Ginoo matag karon og unya igsoon. Nganuman kay ang Dios una siya nga nagtan-aw sa atong unahuna sa atong kasing-kasing igsoon mo na nga walay malilong diha kaniya igsoon kay matud pa dinha sa Hebreo 4:13 walay butang nga matago sa Dios ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan maghatag unyag husay sa atong binuhatan mo nang igsoon matag karon og unya kinahanglan nga magkinabuhi ta nga nahiuyon o sibo niining Biblia igsoon kay ang Biblia mao kini suga o mao kini dalan o giya kung sa motor pa igsoon o naatay sakyanan lisod kayo kung naatay sakyanan unya wala tay dalan kung naman gani tay dalan lubaong o guba nga dalan dili gyapon magsilbi ang atong sakyanan igsoon kay madaot ra man dayon pero bintaha sa atong mga tao igsoon kaya dunay Biblia ang Biblia nga maoy nag-abli sa atong salabutan o naghatag og instruction sa atong mga kinabuhi igsoon mao nang gikinahanglan ingon pa diha sa Salmo 119 verse 105 ang imong pulong mao'y suga nga magtultol kanako ug mao'y kahayag sa akong agianan mao nang ang pulong sa Ginoo igsoon bisag kinsa nga tawo igsoon kaya bag-ohon gikan sa kriminal o kawatan tanang klase sa mga sala igsoon apan kun kinabuhion lang yun ang pulong sa Ginoo basahon lang yun og tinuod ang Biblia igsoon magiyahan ang atong kinabuhi og matarong ta sa atong pagkinabuhi dinhi niining ibabaw sa kalibutan ni igsoon nan karon kabuntagon igsoon adlaw tang Lunes tuig 2024 bulan sa Abril igsoon pitsa 6 Lunes igsoon karon nga kabuntagon igsoon tuguti ako ninyo nga magpaambit sa pulong sa Ginoo ang pulong sa Ginoo atong mabasa dinha sa Lucas kapitulo 16 19 hangtod sa 30 igsoon ako lang i-Bible script igsoon ako sang hiramon ang inyong igdulungog o paminawa nato ning pulong sa Ginoo kay gikinahanglan ni sa matag usa sa atong kinabuhi aron kita igsoon kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo na sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 ang tao dili mabuhi sa tinapay o pan lamang kundi sa matag mensahe nga mugawas gikan sa baba sa Dios ningon siya diha ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong usab nga isulti gikan sa baba sa Dios mo nang ikaw gako igsoon kanunay ta nga maminaw mamati sa pulong sa Ginoo nganuman ang purpose ini igsoon magiyahan ang imong kinabuhi unya maandam siya kung dunay mga pagsulay nga moabot sa tong kinabuhi igsoon padayon ta nga makabarog nga lig-on taliwala sa mga pagsulay mga problema mga balatian nga moabot sa tong kinabuhi igsoon nan igsoon ang atong topic karon this morning igsoon istoryahan na to ang kinabuhi ni sa dato og ni Lazaro igsoon. Kining maong dato igsoon, usa siya ka daghan og mga bahandi, kwarta, mga kabtangan, mao nay kinabuhi sa dato dinhi igsoon. Abunda siya sa mga butang nga naa sa kalibutan, apan samantalang kini si Lazaro igsoon, napuno in taon sa nuka o sakit ang iyang kalawasan igsoon. Akong basahon igsoon ang maong tema niini nagisgot dinhi ang dato og si Lazaro. May usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga biste. Og nagpuyo sa mahalon kaayo og nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. May usa-usab ka kabos nga ginganlan og Lazaro. Ang iyang lawas nalukop sa mga nuka, naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumo nga matagak gikan sa lamisa sa dato. Nanuol usab ang mga iro ug nitilap
sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro, gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Ang dato usab namatay og gilubong og nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya og nakita niya didto sa layo si Abraham og sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham. Amahan, kaluy in taon ako og ipadala si Lazaro dinhi aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig og pabugnawan ang akong dila. Kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlon lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa nining tanan ana ay lawom nga bungaw nga nagulang nato kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo ug gikan diha ngari kanamo. Ang dato mitubag, kun mao kana amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Kay aduna ako'y 5 ka igsuon lalaki, paadtua siya aron kapasidan-an sila aron mianhi ni dili maahianhi niining dapita sa kasakitan. Si Abraham miingon atua didto si Moises ug ang iyang mga propeta nga magpasidaan kanila sila nay mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises ug sa mga propeta. Ang dato mitubag, apan amahan dili pa kanaigo. Kung adunay mabanhaw ug moadto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili gani sila motuo kang Moises ug sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Dalaygon ang pulong sa Ginoo igsoon. Magampo ta sa magkadiyot, amahan na mo nga langit noon, Diyos ka nga labing balaan, ani anasab kami karong Ginoo nagatuon, na malandong sa imong pulong sa kinabuhi ni Lazaro Ginoo, andama nga mong kasing-kasing, hunahuna nga kining among pulong nga among madungog karon dili kini malabay kawang matisok kini sa among kasing-kasing o matudluan ang among pagkinabuhi, ang among kasing-kasing matuno dinha sa tinuod nimo nga kabubuton Ginoo. Amahan, panalangini kining imong pulong karon nga ikaw magapasabot ka namong tanan Ginoo, pinagi sa imong pulong masabtan namo kini ug madawat sa among kinabuhi Ginoo ug maaplikar kini sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi amahan. Salamat Ginoo kining tanan akong ginatugyan uban ang pagpasalamat pasidungog diha lang sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Igsoon dinhi gipagklaro igsoon nga ang usa ka dato igsoon abunda siya mga igsoon. Duna siya daghang klaseng mga bahandi gawas pa niya na igsuon, daghan siya og kwarta. Bisan unsa ang iyang gustong kaunon igsuon, pwede niyang kaunon. Bisan unsa iyang paliton, pwede niya mapalit kay daghan siya og kwarta igsuon. Apan kining si Lazaro, usa in taon ka masakiton tigulang na og napuno sa nuka ang iyang kalawasan igsuon. Wala siya lain nga panginabuhian kundili ang iyahalang igsuon, nagsalig siya sa Dios igsuon. Tinuod kay nagsalig siya sa Dios, kanunay siya nga nagadangop, nagaampo sa Ginoo. Ang iyang ginabuhat igsuon, bisan wala siya trabaho, bisan wala siya pangingkam igsuon, naningkamot siya sa pag-adto sa balay sa usa ka dato. Unya diha sa pultahan igsuon, naningkamot siya nga makaduol dinha sa pultahan. Ug sa panahon nga magkaon ang dato igsuon, mamunit lamang siya og mga mumho nga gikan sa lamisa igsuon, matagak didto sa yuta. Og ang ginabuhat ni Lazaro, mamunit siya didto aron aduna siya'y makaon igsuon. Subo kay pamalandungon igsuon nga sa kinabuhi sa usa ka pobre, ang usa ka dato dili niya bisan sa paghatag lang og gamay nga mga pagkaon igsuon, apan wala niya hatagi si Lazaro. Lunlon, kagidlay, kasakit, puno sa sakit, nuka ang kalawasan ni Lazaro. Apan kining si Lazaro igsuon naningkamot nga bisan lang makapunit siya og bumho aron lang makakaon, maibsan ang iyang kagutom igsuon. Aduna pa siya kahalo ka
aduna pa siya kompetensya didto igsoon ilalom sa lamisa, aduna pay iro nga namunit usab og mumho. Naningon ani igsoon ang kinabuhi sa dato og si Lazaro igsoon. Ang kinabuhi ni Lazaro, una namatay si Lazaro igsoon ug ang nahitabo gidala siya didto sa mga anghel sa kilid ni Abraham igsoon. Kung diin didto igsoon, wala nay lunlon kasakit, puros kalipay na lang ang mahiaguman ni Lazaro nga maong pobre igsoon. Apan kining dato usab namatay usab igsoon. Ang kinabuhi sa dato pagkahuman niya og kamatay igsoon, gidala siya didto sa Hades igsoon. Kung diin didto, grabe nga kainit, walay hangin, tibuok nakapalibot igsoon. Perting inita igsoon. Wala siya masampit bisan kinsa dito igsoon kay tungod ang palibot niini. Gibutang dinhi og gisaysay sa Biblia nga ang mahiaguman sa mga tao nga mahiadto didto sa maong dapit igsoon, lisod ang kinabuhi didto igsoon kay grabe kainit ang iyang kinabuhi didto. Bisan tubig wala siya makita didto igsoon. Naningon ani ang kinabuhi nato nga mga tao dinhi sa kalibutan igsoon. Gihatagan ta og freedom, gitagaan ta og kagawasan sa Ginoo igsoon nga mamili igsoon. Doon na siya daghang mga propeta o mga pastor nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo igsoon. Apan subo nga pamalandungon bisan daghan ang gigamit sa Dios karon nga mga kapanahunan igsoon. Apan subo pamalandungon, doon na gyapoy mga tao nga dili mo tuo niining Biblia igsoon. Ang Biblia mao kini tinuod nga kaluwasan niadtong mga tao nga buot musunod sa Ginoo igsoon. Kiniingon ang buhat kapitulo 4 bersikulo 12 nag-ingon siya ug dinhi ang kaluwasan makaplagan dinhas kaniya. Kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios nga mao'y makaluwas kanato. Kining Biblia igsoon mao kini buhing pulong sa atong Ginoo igsoon. Aron kita igsoon magiyahan, aron kita igsoon dili mahiadto sa linaw nga kalayo, aron kita igsoon dili kita mahiadto mahisaman ining dato nga samtang buhi pa siya igsoon. Nagpatuyang siya og nagpalabi siya sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkinabuhi niining kalibutan igsoon. Lunlon kalipay bisag unsa hudya ka, tanan inom bisyo kahilayan tanan gisulod sa dato igsoon. Apan kining si Lazaro igsoon, usa ka pobre nga halos gani wala siya makaon, ang iya lang ginabuhat igsoon. Muadto lang siya sa balay, gihisgot dinhi sa Biblia igsoon nga muadto siya sa pultahan sa usa ka dato, mamunit lamang og mumho aron lamang nga makakaon siya igsoon, aron maibsan ang iyang kagutom igsoon. Bisan gani ang dato igsoon, wala siya makaako sa paghatag bisan gamay lang nga pagkaon sa usa ka pobre igsoon nga naningkamot sa pagpamunit og mumho. Igsoon higala dinhi gipaklaro kanato nga mga buhi karon igsoon nga gitagaan tag kagawasan sa Ginoo igsoon nga mamili karon igsoon. Mamili ta sa gusto nga ipabuhat sa Dios igsoon, pero sultihan ta ka igsoon nga samtang buhi pa ta igsoon, kinahanglan nga atong paminawon ang Ginoo igsoon. Kaya nga atong kinabuhi naggikan sa Ginoo tanan igsoon, kining atong kusog, atong pagmata nining kabuntagon igsoon, walay lain nga nagpamata sa tuwa kundi ang Dios. Kay bisan gani duha lang ka segundo, 3 ka segundo o isa ka oras wad ang taghangin igsoon, dili tatagaan sa Ginoo igsoon. Mabuhi pa ba dayta? Ang uban gani naningkamot na sila og bayad dito sa emergency room para lang makahangin, maka-oxygen, para naalang sila'y mahigop. Samantalang ikaw igsoon sa imong kinabuhi, buhi pa ta karon, gitagaan ta og kaalam sa Dios. Doon na say daghan nga magwawali, daghang mga pastor nga naningkamot sa pagpangita sa mga katawhan sa Dios igsoon aron mabalik tigom ngadto sa Dios igsoon. Apan subo nga palandungon igsoon. Sakit hunahunaon nga bisan pagdaghag mga magwawali nga gipadala ang Dios, apan diyutay lamang ang nagadawat sa mensahe sa Dios igsoon.
ang tinuod nga nagdawat sa mensahe sa Dios igsoon niingon siya diya sa Juan 14:15, kung nahigugma kamo kanako tumanan ninyo ang akong mga sugo. Ang sugo sa Dios igsoon daghan, dili siya lisod. Dali lang siya kung imong tumanon igsoon. Sama sa pag-ingon nga biyaan nimo ang imong bisyo, mga kahilayan, mga daotang buhat, higugma ang imong isikatao sama sa paghigugma sa imong kinabuhi. Niingon siya sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 30. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Munang igsuon, kinahanglan nga atong higugmaon ang Dios gikan sa atong una sa atong kasing-kasing, sa atong kalag, ug sa tibuok nato nga kusog. Wala tay lain nga mapasidunggan igsuon kundili ang pagdangop, pag-ampo ngadto sa atong buhi nga Dios igsuon. Kay niingon siya diya sa Salmo 53 bersikulo 2, ug didto sa langit nagtanaw ang Dios sa iyang mga katawhan. Nagsusi kung aduna bay nagmatinumanon ug aduna bay nagmaalamon ug nagsimba kaniya. Igsuon higala, istoryahan ta ka igsuon nga sa panahon sa kabuntagon igsuon, damur nga mudayeg ka sa Ginoo, magampo ka, magpasalamat ka sa Ginoo igsuon. Sama nga imo siyang gisimba dili lang sa panahon sa Domingo, dili lang sa panahon sa Sabado igsuon. Kanunay nimo siyang simbahon igsuon. Adlaw-adlaw matag karon og unya imo siyang istoryahon pinaagi sa pagampo igsuon. Ang nahitabo niining dato igsuon didto siya. Gisilutan siya didto sa Hades igsuon kundili lunlon nga kainit ang iyang mahiaguman didto igsuon. Apan sa dihang miyahat mitan-aw siya. Niingon siya dinhi si ang dato igsuon. Unya miyahat siya og nakita niya didto sa layo si Abraham og sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan kaluy taon ako og ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig og mapabugnawan ang akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Igsuon higala ang nahitabo igsuon nga sa paghangad sa dato igsuon iyang nakita didto si Lazaro nga usa ka pobre igsuon naa sa kilid ni Abraham nga malipayo na uban kang Abraham igsuon. Excuse me. Unya igsuon ang nahitabo igsuon misinggit si katong dato igsuon kang Abraham, amahan kong Abraham, ipadala dinhi si Lazaro og itunlob ang iyahang tudlo aron lang maibsan ang kainit nga akong gibati igsuon. Mao na giingon didto sa usa ka dato igsuon. Apan unsay giingon ni Abraham? Ningon siya, apan si Abraham mitubag, anak hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan nabuhong ka sa tanang maayong butang, samtang si Lazaro lunlon lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa niining tanan ana ay lawom nga bungaw nga nag-ulang kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo ug gikan diri ngari kanamo. Igsuon dinhi gipaklaro nga ang Hades ug ang paraiso nga kundiin didto dalon ang mga katawhan sa Dios nga mga nakaila sa Dios nga mga nangalagad sa Dios igsuon samtang buhi pa siya inikamatay didto siya dadon sa kilid ni Abraham kundiin didto malipayon ang mga Kristohanon didto igsuon. Apan kining dato igsuon sama nimo ug sama nako igsuon patalang hugi ang pulong sa Ginoo paminawa igsuon sa imong gilingkuran karon igsuon sa tanan nga nakaripli niini. Hinumdumi nga sa imong kinabuhi sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan igsuon. Kitang tanan mamatay ta igsuon. Apan gitagaan ta og kagawasan sa Ginoo samtang buhi pa ta mamili tag duha ka dalan igsuon. Ang dalan nga gustong ipasubay sa Dios igsuon kadtong dalan nga kinabuhi nga walay katapusan nga giandam sa tanan nga mga nagtuo og nangalagad sa Dios igsuon. Apan kining dato igsuon sama sa tao nga wala siya mialagad samtang buhi pa siya.
nagpalabi siya sa iyang kaugalingon, naningkamot siya para sa iyang kaugalingon, gikalimtan na niya ang Ginoo, nagpalabi siya sa mga bisyo, mga kahilayan, tanan, mga pangbabae, o unsa pa may matang sa sala nga iyang gisudlan dinhi sa kalibutan igsuon. Iya kanang gipadayon. Apan igsuon kining dato, namatay siya, gidala siya didto sa Hades, kung diin ang Hades ug ang kalibutan ni Abraham igsuon ug ang Hades nga gidad-an sa usa ka dato nga makasasala igsuon nga wala mo alagad sa Dios igsuon, dili siya makatabok ngadto sa kilid ni Abraham. Ang pobre usab igsuon dili pud siya makaadto sa Hades igsuon nga giandam dito sa mga tawo nga wala mialagad, mga tawo nga nagpadayon dina sa pagpakasala igsuon. Munang igsuon, ang punto dinhi igsuon nga kinahanglan nga sa buhi pa ta igsuon, niingon diya sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 1, busa hinumdumi ang imong magbubuhat, samtang batan-on pa ikaw, ug sa dili pa moabot ang makasubo nga mga adlaw, nga muingon ka, dili na ko malipayon sa akong kinabuhi. Igsuon dinhi gipaklaro igsuon nga samtang batan-on pa ta, wala na nagpasabot nga nagkamang pa ka sa banig igsuon, gikugos pa ka, ang gipasabot dinhi igsuon samtang makabasa pa ka sa Biblia o kining balaang kasulatan o makapaminaw pa ka sa mga wali gikan sa pulong sa Ginoo dinhi sa Biblia igsuon, kinahanglan nga imo kining paminawon og labaw sa tanan igsuon pinakamaayo atong kinabuhion, dili lamang sa pagpamati igsuon kundi sa pagkinabuhi usab dinha subay sa kabubuton sa Dios igsuon. Munang igsuon gidasig ka sa Dios nga karon hinumdumi igsuon nga sa imong gilingkuran o asa man ka nga dapit karon igsuon sa tanan nga makariplin ini, dalaygon ang Dios nga magapamuhat sa iyang pulong dinha sa imong kasing-kasing sa atong kinabuhi karon igsuon. Kay samtang napatay kahigayunan nga makadungog, makapamati sa pulong sa Ginoo, sama lang nga nagakaunta sa espirituhanon nga bahin para sa atong kalag igsuon. Unaw-unaw lang nato igsuon nga sa atong kinabuhi, sa atong lawas igsuon nga madunot, kining atong lawas madunot man kini igsuon, moabot ang panahon nga inigbiya nato ni atong lawas madunot man kini igsuon, karon nga buhi pa ta igsuon. Obserbahe nga dili ka mamahaw, dili ka maniudto, modritso ka og panihapon igsuon. Di ba ang imong lawas luya? Sama pud niya na ang atong kalag igsuon. Nga kun dili kini makadungog sa pulong sa Ginoo, dili kini makakaon sa pulong sa Ginoo igsuon, luya ang atong mga kalawasan igsuon. Pag-abot sa mga daghan nga mga pagsulay, daghang mga trials kinabuhi, mga problema, dali lamang kini mo surrender igsuon. Hinumdumi igsuon nga bisan unsa pa kadato niya igsoon, nag-ingon diya sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 15, niingon ang pulong sa Ginoo, og nipadayon siya pagsulti kanilang tanan, pagbantay kamo og likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Igsoon dinhi gipaklaro nga ang atong Ginoong Hesus nagsulti siya nga likayan og bantayan nato og likayan nato ang bisan unsang kahakog, dili day pwede. Kaya ang nahitabo sa maong dato igsuon, nahimo siyang hakog bisan gamay lang, wa siya kahatag ni Lazaro igsuon, nga si Lazaro naningkamot sa pagpunit og mumuho igsuon dinha ilalom sa lamisa aron aduna lang siya makaon igsuon, apan wala ka na gibuhat sa maong dato igsuon. Igsuon higala kining maong pulong sa Ginoo igsuon, ay kwani kanang pamalandungi ni igsuon, kay ang pulong sa Ginoo miabot ni sa imong kasing-kasing, miabot ni sa imong unahuna karon, imo kining nadunggan igsuon, dili aksidente nga mingabot ni sa imong kinabuhi, mingabot ni kay tuyo sa Dios nga ikaw ug ako igsuon kitang tanan padalhan ini nga mensahe igsuon, nga samtang buhi pa ta dili ta magparehas sa kinabuhi sa usa ka dato, bisan unsa kadaghan ang atong mga kabtangan, mga kwarta igsuon, dili kana tinuod nga butang nga maoy makabuhi nato igsuon, dili kana butang nga maoy makasulbad sa atong mga problema, dili kana butang nga makapugong sa atong kinabuhi igsuon. Kaya ang tinuod nga kinabuhi igsuon kadtong nagsubay sa instruksyon sa Dios igsuon.
Higugma ang imong sigataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Mao nang igsuon, bless ka kaayo nga nakadungog ka sa mensahe sa pulong sa Dios ug karon nga adlaw, karon nga oras ako magaampo igsuon. Amahan balaan dalaygon gamhanan mahigugmaon nga Dios nga mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta naghatag kanamo kinabuhi padayon nga nagamping kanamo Ginoo karon nga buntag. Nang hinaot ko Lord nga ang imong pulong dili kini malabay kawang sa mong mga kinabuhi, magapanglihok ug magapamuhat ka Ginoo in the name of Jesus Lord. Magasulbad ka sa mga problema Ginoo, tagbua mo gikinahanglan og ayuha kami sa klase-klase nga mga balatian nga anaa karon nga mihapak sa among mga kaigsuonan Ginoo. Lord amahan, nang hinaot ko nga kini imong pulong matisok kini og makabunga sa among mga kinabuhi Ginoo. I-bless ang tanang tawo nga naka-replay, ang tanang tawo nga nakadungog sa imong mensahe karon Ginoo. Hangtod sa imong pagbalik Ginoo kay ikaw mo balik man sama sa gisaad nimo dinhi sa balaang kasulatan nga ikaw mo balik gayud Ginoo og muhatag og ganti sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi Ginoo. Amahan, salamat Ginoo sa imong kamaayo. Dalaygon ka hangtod sa walay katapusan kining tanan. Akong ginatugyan uban ang pagsalig pinaagi sa ngalan sa Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. In Jesus' name, Amen. Hallelujah. God bless, igsoon.